85,000 pesos ang kinatibuk-ang kantidad nga nadawat sa Barangay Poblasyon Lapu-Lapu City sa Bakuna Awards isip ganti nga gihatag sa usa ka non-government organization. Ani ang report. Sa miaging Biyernes, gipasidunggan ang Barangay Poblasyon human napiling top 2 sa mga barangay sa dakbayan nga labing daghang nabakunahan. Gawas ni ini, nakadawat sila og duha ka special awards isip barangay nga adunay labing daghang nabakunahan nga mga senior citizen. Laing special award usab ang ilang nakuha tungod kay labing unang barangay sila nga nakakabot sa 70% nga herd immunity. Musumada sa 85,000 pesos ang cash prizes nga nadawat sa barangay. Matod ni Kapitan Terso Tumulak nga gihatagan sa tag 3,000 pesos ang siyam ka mga barangay health worker samtang 5,000 pesos alang sa nangulo kanila. Iyang gipasabot nga pahalipay kini tungod kay sila mo'y gahago sa vaccination program sa barangay. Tipik sa ganti, ipalit sa mga kahimanan nga magamit sa barangay health center. Kay nag-request sila og flat screen, smart TV og kanang boombox. Samtang gitugyan na usab sa barangay ang napalit nga mga face mask, alcohol ug uban pa aron magamit sa trabaho sa mga barangay health workers. Matod ni Consel Verme Sugatan, chair sa Committee on Health sa barangay, nga tipik kini sa gahin sa iyang gidumang komitiba. Ang kato siya tanan is kuan to request to sa atong barangay health workers. So ila ra jud tong gamit for everyday use. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Rondina, Balitang Misdak.